Igsoon ayaw padala sa imong kaguol karon, sa imong mga kasakit karon, kung unsa ang mapagsulay nga niabot sa imong kinabuhi karon. Nasayod ako nga daghan gyung tawo nga nakasinati og mga pagsulay tungod sa mga katalagman nga niabot sa tong kinabuhi karon. Apan igsoon hinumdumi sa kanunay nga usahay ialaw sa Dios ang mapagsulay sa tong kinabuhi aron masukod kung unsa kalig-on ang atong pagtuo ngadto kaniya, kung unsa kalig-on ang atong relasyon ngadto sa Ginoo. Hinumdumi igsoon nga ang bulawan nga lumalabay lamang sulayan pinaagi sa kalayo. Ang atong pagtuo igsoon nga mas bililhon pa kaysa bulawan, sulayan usab kana. Ialaw sa Dios nga maka-encounter kita og mga pagsulay aron masukod kung unsa kalig-on, unsa kadako ang atong pagtuo ngadto kaniya. Mas bililhon ang atong mga kinabuhi igsoon kumpara sa mga butang dinhi sa kalibutan. Lumalabay lang kitang tanan dinhi sa kalibutan. Mubo lang nga panahon nga mag-antos kita dinhi sa kalibutan. Maong sa kanunay atong lig-unon ang atong pagtuo ug ang atong relasyon ngadto sa Ginoo. Dili kita magpadala sa tanan nga mga pagsulay sa atong kinabuhi. Dili kita magpadala sa mga kaguol, kung dili isalig ug iampo lang nato kanunay ngadto sa Ginoo. Tungod kay moabot ang adlaw, sa adlaw nga ipadayag sa Dios, kitang tanan maghiusa ug maglipay didto sa iyang gingharian. Unang Pedro 1, versikulo 6 hangtod sa 7. Nagaingon, busa angay ninyo kining ikalipay bisan tuod og sa pagkakaron kinahanglan tingali nga mag-antos kamo sa mubong panahon tungod sa daghang mga pagsulay kaninyo. Sa versikulo 7, ang tuyo niini mao ang pagsulay kun tinuod bagayod ang inyong pagtuo, kay bisan gani ang bulawan nga lumalabay lamang sulayan man pinaagi sa kalayo. Ang inyong pagtuo nga bililhon pa kaysa bulawan, sulayon gayud usab. Tungod niini madawat ninyo ang pagdaig, himaya ug dungog sa adlaw nga ipadayag ni Hesukristo. Igsoon normal lang gayud nga ang matag usa kanato makasinati gayud og mga pagsulay. Ang mga tinuod nga anak sa Dios makasinati gayud og mga pagsulay. Apan ayaw padala niya na igsoon, ikalipay kana. Tungod kay kanang tanan adunay kasulbaran. Dili kita pasagdan sa Ginoo igsoon, gisulayan lamang ang atong relasyon ngadto kaniya. Ialaw sa Dios ang mga pagsulay sa atong kinabuhi aron pagsukod sa atong pagtuo ang atong relasyon ngadto kaniya. Salig ug ampo sa Ginoo igsoon, tungod kay ang Ginoo mutabang gayud sa kanunay. Ang Ginoo maglig-on kanato sa kanunay, dili gid kita niya pasagdan ug dili gid kita niya talikdan. Hinumdumi sa kanunay igsoon nga bililhon kay sa Dios ang atong pagtuo ngadto kaniya. Tungod kay gusto niya nga inigpadayag sa adlaw nga moabot ang adlaw sa atong kinabuhi, sa final judgment sa atong kinabuhi. Gusto niya nga kitang tanan maghiusa didto sa iyang gingharian. God bless sa tanan.